Live by faith and not by feelings. Ang mga pagbati adunay paagi sa pagbabag sa atong panawagan o paglakaw uban sa Dios. Kung ang imong adlaw nagdepende sa imong pagbati o sa imong hunahuna, mahimo ba nimo ang usa ka mahagiton nga misyon gikan sa Dios panahon sa usa ka dili maayo nga adlaw? Unsa sa imong hunahuna ang mahitabo kung imong ikinabuhi ang imong mga pagbati kada adlaw? Gusto sa Dios nga kita magkinabuhi pinaagi sa pagtuo kang Kristo lamang, bisan unsa pa ang atong gibati. Sa dihang ang ig-agaw ni Jesus, si Juan Bautista, gipunggutan sa ulo imbis nga maghilak o magsubo, gipili ni Jesus ang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Kung gitugutan pa ni Jesus ang iyang pagbati sa pagbabag kaniya ni atong adlaw, wala untay dakong milagro ug ang Dios dili unta mahimaya. Ingon pa diha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, live by faith and not by sight. Magpabiling nakatutok kang Kristo ug magmasalundon sa tingog sa Dios. Magpabiling nakagamot ug nakasalig sa pulong sa Dios. Magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. Magampo kita, labing halandong na Dios. Salamat sa paghinumdum kanako nga magkinabuhi pinaagi sa pagtuo lamang ug dili magsalig sa akong gibati. Gusto ko nga buhaton ang imong kabubuton labaw sa tanan ug himayaon ang imong ngalan. Salamat sa paghatag og gahom kanako samtang ako kanunay nga nagpuyo sa imong presensya sa imong pulong, sa ngalan ni Jesus. Amen.